Magluto na ta. Kuis, magluto na sa taog. Kinhason. Tcharam. Sus, kuis, grabe ka mahal. 100 na ni siya, pila ka buok. Ya, 50 rata to. Sus, pila raman po ka buok, kuis. Usara ka buok tao makakaon. Okay, diri, magluto na ta. Let's go. Pato, ipa. Sakto na sa. Nya mga koys, usa dihang atong sabuan siya og usa ka baril. So tagaliog na ni siya koys ang tubig. Grabe siya, ro bitaw mabusog sa sabaw ani koys. Higop yung tagtaman. Ana, kay lami kinig sabaw. Nya karon pila ra istorya mga koys, pabukalo na lang inato. Then haunon na. Kay naabli na ang mga shells oh. Lami jud kay ni siya nga kanang shells mga koys. Grabe, lami kay siya. Sharo. Di ka kuha sabaw. Saksi na po mga kwaknit boys. O nasbabaw. Tapos gawas nagluto po. Saksing mga kwaknit. Tarang. O. Higop tag sabaw. Awan tagi dayon. Perfect. Salamat sa grasya Lord. Sige na, mga na tabi. So, dihang dapitan mga kuis kay mga unata. So, dali mga unata ninyo. Grabe ang sabaw niya. Ang kanang-kanon na mo kay mais na po na siya mga kuis. Mais. So, makulob na sa lang atong kaldero karong adlaw kuis kay naidaghang sabaw. Tagaliog biya ni. Dali uy, mga unata ninyo. Ayun na paglangan, dali na mo. Naidaghang sabaw oh. Napa ko'y pinalata nga kuan at pastila ning akong pagkabuhat sa akong gusto mga kuis kay nalata bitaw na nakalimot man ko mao na resulta. So nahimo na ni siyang kuan, padung na ni siya mahimong jam o jelly unsa ba na, pero nada pa hinuon siya mga kuis. Okay nya maura to nya kanang salamat sa pagtanaw ug pagpaminaw hangtod sa sunod na to nga mga video. Salamat o God bless.